Yan. Yung sa taas, si Jay at saka si Labo. Ano yan? Yan. Dalawang hagdan lang yan. Dugtong. Tapos sa baba, 3 hagdan. Taas. Yan. Yan, mga kasama ko si Jay. Yan siya sa may tukjang. Yan. Kala nyo ha, madali ang trabaho namin dito. Mahirap na nga, delikado pa. Yan. Yan po ang trabaho namin po dito sa may shipbuilding.